Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Abril 9, giuluhan og ang peligro nga mga liso sa pagduha-duha. Ang atong teksto makita sa Números 23:19. Ang Dios dili usa ka tawo nga siya magbakak, ni anak sa tawo nga siya maghinulsol. Siya nagsulti og dili ba siya magabuhat niini? Kung siya nakapamulong og dili niya kana pagtumanon? Katong kanunay nagasulti og mga pagduha-duha ug mangayog dugang nga ebidensya aron walaon ang panganod sa pagkawalay pagtuo, wala natukod sa pulong. Ang ilang pagtuo anaa sa mga sirkumstansya ug kini natukod sa pagbati. Apan ang pagbati bisan pa kini makapahalipay, dili kini pagtuo. Ang pulong sa Ginoo maay patukuranan nga sa diin ang atong mga paglaom may tungod sa langit matukod. Usa ka dakong dimalas ang kanunay magduha-duha. Kanunay nga itutok ang mata ug una-una sa iyang kaugalingon. Samtang ikaw nagatutok sa imong kaugalingon ug kini ang tema sa imong una-una ang pagsinulti ay dili ikaw makapaabot nga may sama sa dagway ni Kristo. Ang kaugalingon dili atong manluluwas. Dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon. Ang pulong ako, sama kini sa buslot nga sakayan, nga kung imong ibugos ang imong pagtuo kaniya, sama sa pagsalig sa imong kaugalingon, kini malunod. Kinahanglan kita og lifeboat. Adto kita sa sakayan sa kaluwasan. Kiniray bugto nga makaluwas kanato. Si Jesus maoy kapitan ni ini nga sakayan. Ug wala ni usa nga nawad-an siya og pasahero. Nagkinahanglan kita og dugang panglangitnong kakawangan nga magalibot sa atong mga kalag. Kinahanglan nga ang atong mga ngabil pagatandugon sa buhi nga baga gikan sa halaran. Kinahanglan atong madunggan ang pulong gikan kang Kristo. Magmahinlo ikaw. Kung atong nakatag nga kangit-ngit, kung ang atong natigom ang bugaw o giipon ang pagduha-duha, kung kita nagpugas og liso sa pagduha-duha o kasagmuyo sa una-una sa uban, hinaot pa nga tabangan kita sa Dios nga makita nato ang atong sala. Dili nato maako ang paghulog bisan usa ka pulong sa pagduha-duha kay kini moturok o mutubo o mamunga sa pait nga ani. Atong bantayan ang tambag. Kinahanglan kamo magbalaan sa tanang matang sa inyong panagsultiay. 1 Pedro 1:15. Ang usa lamang kaliso sa pagduha-duha nga ipugas, walay gahom ang tao sa pagpatay niini. Ang Dios lamang ang makatangtang niini sa kalag. Ang halapad nga uma sa mga saad sa Dios gipadayag sa atong atubangan ug pinaagi niini kita mo kupot pinaagi sa pagtuo, paglaom ug gugma. Niining mga grasya ang iglesia magahayag ug ipadayag sa kalibutan ang buhi nga pagpakita sa pagkamatarong ni Kristo. Ang buhi nga pagtuo mokupot sa kamot sa langit nung gahom ug ang pagtuo may usa ka angkla sa kalag nga siguro gligon. Si Juan nagaingon, ug ang pagdaog nga nagadaog sa kalibutan mao kini ang atong pagtuo. 1 Juan 5:4. Kapaglaom. Ang liso sa pagduha-duha mao'y peligro sa atong kinabuhing espirituhanon. Dili kini makapahimuot sa Ginoo kay kini natukod sa pagbati ug dili sa pagtuo. Ang pulong sa Dios mao'y atong patukuranan sa atong paglaom. Ang uban nagasalig sa ilang kaugalingon, apan ang kaugalingon dili makaluwas kanato. Nagkinahanglan kita og dugang pagsabot gikan sa langit aron masabtan nato ang kabubuton sa Dios. Ang buhi nga pagtuo mokupot sa balaang gahom ug kini maoy magadaog sa kalibutan ug sa atong pakigbisog sa atong kaaway. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmao namong Amahan sa langit, nag-ampo kami nga imong wagtangon ang among pagduha-duha sa imong saad. Hatagi kami og grasya nga pinaagi niini mokupot kami sa pagtuo, paglaom ug gugma. Ug wala ka na mo nga pagduduha sa imong saad.
Hinuno hatagan mo kami og dakong pagtuo sa imong pulong sa ngalan ni Hesus. Amen.